Good morning. Update ko sa itong mga tanong guys. Tanawa. Kapilay kung nangyara ng saging. Pero di pa may kapilay kay hapit na mamunga. So karon kay atong durian hapit man ma-bundakan. So ito ng trabahoon guys. Madami sa durian diyan. Kusog kay ganina. Tingnan ko da. Ay na gid siya makuan. Bagsak og nato na dito. Hapit na siya mamunga. Lang pala tabalon guys. Bait siya lang sa sanggot. Hi guys, may gabi So ngayon guys ay magluto pa sa sudan sa panihapon. Si Doydoy din nagluto sa kwan guys. Liog sa manok yung adobo. Do, mag-fried po ko guys. May akong kwan na nga para fried. Ito na fried guys. Fried chicken. Luto na na. O sige, hawasan na imo. Kaya ako'y sunod. Ikaw ra luto. Sige. Volunteer siya nga siya luto. Kaya daw kumahago. Tughan kasi Doydoy guys. Kaya siya daw magluto. Nasa na ka magpilit man na. Magpilit ang magpilit. Nara ang adobo ni Doydoy guys. Naluto na. Ha? Ilunod na ni Doydoy guys. Igo na. Ano? Oh, Kasi lang ko na sa salong guys. Ready na nga itong sudan sa panghapon guys. Liog na i-fried ka na talong. Buka na crispy fried ka na i-adobo na siya. Sige na, mga ano pa. Sige na. Sabog na. This is our Lord and this is the gifts which you have received from the bounty to Christ our Lord. Amen. Elja, penyapan! Ano yung makon o fried o? Ano yung fried? Mi. Kami na sa kwandoy de. Punya apa Dulce? Wala pa si Rilona guys kay nagkuhan pa to siya. Nag-uban sa iyang classmates. Palo ko dito ka doy de. Sa man nga. Tamakan sa iring. Yapon na guys. Panihapon ta guys. Talong. Mimi.
Rachel me. Ano din mo? Sa bawah ni mo? Pangaan sa. Pasok ko lang kita. Ito abay may mikaw. Pasok kayong kahilak ng mimi. Abol guys, abol. Pasok kayo ba? Butang lang ka na itong silig na para dili na magkasuna. Tek. Na itong silig. Ha? Pasok kayo. Ano din? Mayan talong kay. Imo na ako na. Tutuon ba? Nahe pride. No, okay. Bye. Ba? Lamig lang siya. Lamig siya guys. Grabe kaso. Ha? Ayag lagi na ba yung manan? Nama suraga. Diyan mo. Diyan mo? Ha? Pagpasar na. Man, nanganabal pera ka na. Pagpasar yan, ikaw. Siguro na ba di ay? Wala pa. Kasi ka lang kuryente guys. Ako na lagi. Sabahin mo lang yun? Guys, ayan ako yata yung tatay. Makagips niya. Guys. Right kita. Nakikiptain mo. Pare. Tapos pabalik ka na, pre. Happy birthday, tata. Morning guys, mga pita guys. Happy birthday, tatay. Sa amin sa tong kape guys. Hey guys, wait ko ni tatay. Mga luminous. Bidibid ang iring guys, kaya natay biskwit. How dading? Malupuan na lang kumini. Bakit ka lang? Mag-away na sa dain mo ha. Ay, ako Wala eh. ng hangin guys. Wala may bagyo ulit. Siya. Siya. Tara. Ay, lagi abay may.
Ayaw, paguniti. Hindi siya kaon, ani ba eh? Sige, gusto di ay. Para. Ano, dili ko ni mo, ano, Anak ko. may nguraman mo anak ko. Galaway-laway, isa ko. Kaya ko namin dalang kape ba? Mo palalap na nag-birthday. Lagi siya mo palalap na nag-birthday. Ang palalab ng birthday? Hindi ka na palalab, oh. Kaguan ng silpon. May nagtatas sa bata. Bayang Quiapo. Batang Quiapo. Dan ako siya sa Batang Quiapo. Alay? Ang sa siya. Kuan. Korean. Ang sige sanaw. Korean. Wala. Washing niya siya ba? Napungkol akong tasa, guys, no? Hindi. Pagsa naman. Tulog. Dalula ka. Wala. Ano pa yung chicken ay? Ano pa yung chicken? Pagtanawa ni Korean tayo. Hi guys, good morning. So ato ni itanam atong alagbati, guys. Pwede ilingan tani atong kuan kay katumba tong istan.
Paglamon guys, dali ikot-ikot sa manok. Guys, balik-balik ikaw! Ito ng labat-labaton guys. Ang likrigon sa manok guys. Mga balbal ang mga manok dali. Isag bahugan pa mo sila. Kuan sila. Higin dito ng kanin.
guys. Basa pa yung yuta guys. Nag-ulan pa kagabi. Ilisan na ni guys pag mabuhi na gid siya. Ilisan na sa harugay. Harugan na to nagsiyag kawayan. Gamay raman to siya guys. Kaya kitagaan po na ko yung madras tani alan para tanumay. Marang sabi nga nagpapapon. So kay hangin guys, manang bukad dito kan saging. Kung dito sa likod na namunga na bukad dito. Ay, puraan ang bagyo guys. Puraan ang bagyo. Puraan ang hangin. Linaw kayo. Sada kay paminaw no nga linaw kastanan. Loan na si Mimi guys.